Kantahon gobyerno sa atong kadagatan, ang isda miasinso sa ilang katungdanan. Si Kuktong presidente, si Pugapo man ang bisi, si Lumod ang sekretaryo, speaker ang mga tangigi, senador ang mga barilis, ang panet representante. Nasuko si General Doyong, kay si Iho may rebelde. Gira, gira, mga sakop ni Homisolong na dogso itutulingan ng gimaskara, sundalon ni Kuktong ang kakontra. Sa ilang pagkumbati, surrender ang mga kabasi, nahurot ang mga anduhaw, reinforcement ang mga putiti, eroplano ang mga pagi, ang pawikan mga tangki, nangaupaw ang pugita, kay gimasin ka ni dali-dali. Hala, hala, ang mga buriring ipangbitay, kaysa internasyonal huwa mo subay, mao nga sihon nagamahay. Human sa ilang pagera, nakigniting si Barracuda, kay si Colonel ang buhutan, nangayog independensya. Si Kuktong wamo yun, kay ang danggit mga espiya. Si Kitong nagbagulbol, kay si Bugaong tigpatrolya. Hala, hala, ang mga katambak ng giwilga, kay wa soli sa ilang pagkumpanya, kay nag-flying booters ang mga bata. Human nga madiscobre ang siyudad sa mga bukya, si Nocos nagkaputi, si Kubutan nag-Amerikana, si Bantol nagpatadyong, si Bugo nagapajama. Nasuko kini si Dunsol, kay si Bulbog kaprakaida. Hala, hala, mihilak si Ambasador Balyena, kay ang iyang igsoon nga si Sanga, mikuyog kang ihong nagkomunista, mikuyog kang ihong nagkomunista, mikuyog kang ihong nagkomunista.